Okay. Good morning guys. Kung nakita ninyo guys, hayag na kayo. Time check, it's 7. Bago lang ta na humanog hatod sa tong bata. Nya naaman tay window karon after natog hatod kabakante man ta, so ka-fishing na sa ta. Unya kung nabantayan ninyo guys, nindot kaya itong panahon karon rasan ni guys kay kanang pila na kaadlaw dere nga magsiguan makadlawon unya nagkahapon sad mutultol lagi ang uwan, so unang wagi tay kapamas wagi ta ka fishing karon naman tay panahon maka bahalag liit na kay ta kay ngano city na hayag na awahin na tas mga isda ba, pero sige lang kay at least wag makuha na nga to ang kuan baka ng katol ba. So atong spot karon padong ta dito sa Buyong kay solo raman taron nya Friday maron wala pa yung makabakante sa atong mga kauban na sa grupo o na nga solo lang sa taron ha. So may tag makakuha taron og dako gid siguro. Kay hayag naman. Okay, kita ta dito sa spot. Okay. Good morning. Anata diri sa spot guys. So karon naabta na ta og hapit na mo alas 8 siguro. Hapit na alas 8 guys. Hayag na kayo. Karon ato ning sawayan ranog naa pa ba ni? Usually guys mga alas 8 medyo ni pahuway na ta og sayo kay kanigikan ang alas 4 karon kay alas 8 kanigikan. Wala na no, basta makapamaso lang. May tag ako taron guys usad napo lang ka kilo. Ya, wala pa may nagsigig dagan-dagan rin ng mga jet ski, mga mga speedboat. So ari lang sa to, di pa man ito daw. So welcome sa atong vlog guys sa Dave's Fishing Trips. Sa katong mga bago pa sa atong channel, welcome. And sa katong mga subscribers na to diha, good morning. And salamat sa mga suporta niyo guys. Nya sa ato apong mga followers diha sa Facebook and TikTok. Kung ano niya to kanang tambal sa katol ba mag jig ta karon niya natay subayan unya itag mo salir to wa ta nagdarog pasayan guys kay hurot na itong pasayan. Takapalit og bago tabi. So ang sog day padung dito. Okay, atong bantay-bantayan. Nanay kuan guys nanay ni biyahe nahinay na ni silang biyahe. So kanya tong gi drop karon silver chrome. Okay, tanawan to asa ang sog.
Uy, kusog kaya sug sa ilaw. Okay, 110. Hindi na siguro kayo ni tugaw na guro ni Dre kaya ano naman. Okay, second drop. Suga sa suga eh. Balitas pikas. Okay, tanggilis da nagbugat-bugat guys. Book saki 220 grams. Kay medyo naisog dire guys. Dito kasok ko lang tong 150 grams na to. Ya, ato lang ganang kon. Mintras mag-drop ta guys. Na ko style dere basta mag-drop gani. Magsulog tag mga to ang protection sa panit kay dugay man na siya mo mag-drop. Sagdi lang sana siya dia. Na, may gloves. Ikaw man og makatugpa na siya. Oh, kaya na po. Ang ni medyas na sad ano ba. So sa katong mga mag-jigging guys, bisag na pa mo yung mga pambot. Mas mayagid nga mag-cover mo guys kay kanang sakit kay sa panit o kana bitong mga sunburn, sakit sa panit. Okay. Ako kaihap. Pila na to ka. Ah, 100 dito kapin. Okay, drop. Sunod, midjas na sad. No. Oh, sa mga usahan eh. Hindi lang kumpiyansaan kay sig masangit na tong jig ba na di sug. Okay. $140 din ito 140 kita 130. Pikas na sad. Ano na guys. Nabalik na sa tadre guys. Oh, kilid sa kuan guys kanang Cebu Club Cebu hopping yate. So
O na nga, mabalik na po tayo dito. Mas kusog ang sug diri, dapita. Entra dito. Magpaatbang ta sa J-Park kay para taas-taas ta og kuan ba. Ni magpamabaw ta gamay. Okay. Let's go. Okay. Nanata sa kuan guys. Nanata sa atbang sa J-Park. Ito sa yan dari. Itong spot na to dito nga nakuha na to Barracuda. Nalabihan na nato nya. Kabaw ka mga Barracuda di gina magtambay ras kuan spot. So di kita kasalig ato nga naagi to sa naagi permiso dito. Isuy po to ganina nya. Wa man. Mingaw. Mga tatang gidrop pa ni kadua. Unsa naman eh? Kusog ba ni? Kusog ang sog dere. Nagkaman na ito aning dagko magpadaplin ta. So ayan ito gagmay nga jigs. Anton magkagamay na ta. Magkapadong sa udto guys. Magkagamay na din nato mo jig. Okay. Ato ta guys. Magpalawom ta kay. Sige ra ta gunahuna ba. Sige ra ta gunahuna og unsa man jay naa dito sa lawom. So karong adlaw ato na jud masuwayan. Itong suwayan nga ato ta sa lawom niya. Drop ta ni pinangkadako na tong gida is 220 man o mata 300. Kayanon ra ni. Kayanon ra ni guys. Okay. Let's go. So ano yung suwayan. Ato ta magpalawom dito mayo. Ya, di lang kay ta magkiat kay solo ra ba taro, di ba? To, unsa itong madakpan dito sa lawom. Naa ba jud kaha o wala? Pangitao na to ang 300 meters. Sa 300 meters. Syaro na mong no. Let's go. Okay, Canada guys. Langgo na nada guys. About face tabi para kita mo sa pikas. Okay. At bangya punta sa J-Park Island pero murag nagpalawom-lawom nagitag mayo guys. Ay. Nya panilis na tong jig. Syaro wa isda dere no. Binuang na gid no. Nga. So as of now tulo na ni ka jig ato gigamit. Ari ko usa pa ni nakakuha atong boksaki jig. May tagbasunda na ni karon, no? Okay, boksaki jig. Let's go. So atong plano karon guys is nagplano man ta nga mo balik ta dito sa kanang Isla Mundo nga side. Nya kuslan man nga mo balik ta dito. Maginahinay na lang po ta drop no padung dito. Pero ari ta sa lawom mag-drop. Sa kanang sa tanan nga mga wala kay bawo guys. Naagi na yung mga times, dili gid na ay times. Permi gina siya.
dili lang na makita sa tanan mga vloggers, anglers nga nag-vlog nga kanang naay mga panahon nga dili lang minutes kundi hours nga wala gigibuhat, sige lang sig yog-yog kanang mingaw nga dili lang na maabot, dili lang na makita gid sa mga final nga edit kay ngano mingaw man. So kasagaran gyud nga mapakita sa mga anglers is kana jung na mga highlights kay para mumubo ang video kay og i-capture na tanan guys murag maabot gyud na og 3 hours 4 hours pero boring man gud nay panahon nga boring gid siya kay ngano wa man goy gibuhat ranyo nagsikag drop wa man ta gibuhat so di gina i-upload sa edits pero ang akong i-point out is dili lang sa kausa ka drop kaduha ka drop kundi bisan pa nagbalin-balin og spots nagi panahon nga wala jud kay gibuhat kay tungod wa may strike no. And that's fishing, that's life. Gina guys, tayo mo po ito na. Oh. Strike guys. Okay. Gamay ra. Pero bugat. Ano? Apa? Klaro eh. Paraway kapoy mong kamot guys. Ano ra guys? Nandun na lang. Exercise guys. Hapit na. 20 na lang. Oh, bugat siya. Okay. Ay paganaon kay bugat man. Ano, higaan na. Napalisod. Get layo eh. Bato. Buang. Uya. Agay. First catch. Gilang. Napay dagan na guys. Napay dagang bato. Ay. Boy. Okay. Nataro nag-drop sa kon guys, 250 meters. O tanaw guys, sa kadugay na to Sigbugsay, gikan ta dito at bang sa J Park. Nabot na ta diri sa atong gigikanan, Club Cebu Hopping, diya ta ganina sa side. So napadpad na ta diri, kadugayan na tong Sigbugsay no. Drop, bugsay. Mura gina guys. Silbi murag nakapahoy po tagamay, di ba? Okay. 9:37. Alas 9:30 na guys. And medyo may dako-dako ng baho dire. Kanya kusog-kusog na po ng hangin. Murag padapli na tagero kay
O tanaw guys. Kadugayan na to. Dito tagikan, naggikan ta nag-jig dito. Bang sa J Park. Ya sige tag-jig, sige jig. O tanawan abot na tadi at bang sa Isla Mundo. Ug ato nang bugsayon dito pa doon guys. Grabe. Kusog kay na guys. Kusog layo kay na siya nga bugsayon. Pero sige tag-jig kanina wala ta nakabantay, nabot na tadi. No? Amazing. Let's go, let's go. Guys, asa to nagpakilid. Ari sa tatbang sa Tambuli guys. So waya na to diri ang 150 grams na to. Ano eh? 150 grams nga blue pink. No? Before ta mag split in weight ato sa ning suwayon. Kay sayang sa nanata diri ba. So ang sog mao gyapon padong gyapon didto. Kusog gyud sog. Adi lang nato ni bugsayan kay padong ra man gyapon ta dito. No. Ito lang suklan. No, tagpa na. Klaro eh. Strike. Okay, sangit. Strike guys. Allah ka. Allah ka. Allah ka. Allah ka. Allah ka. Allah ka. Sus na tang-tang. Balik-balik. Sayang nga, uy. Ay, sayang nga. Hihihi. Sayang nga to eh. Strike na tato dang. Uy, pag giditso to na ako eh. Sayang nga to na strike eh. Patanahan guys, huwag na pa ba di hooks. Uhuy! Sayang nga gini, ako gigisayangan na to. Ay ay ay. Tara, abot to. Ano to? Sayang nga to. Wala ra. Sus, unhook ra gid eh. Ay ay ay, sayang nga. Balik balik balik. Oh, ibalikan na nato diri guys. Valid naman tayo ito ganina. So atong gibuhat gitsa na to atong jig dito. Para nagkabot sa ubos na siya diri tungod or kadagan ta, para kadagan ta og maka jig ta kadagan. Siya nga to eh. Ano kang naanhok to? Naigura-gura to squad. Ikog ba karon sa. Ay ay ay. Katong spot na ato siya sa 100 kapin. Yang nga ito eh. Meow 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 meow. 100 kapin.
Ay. Ay. So itag micro J guys kay murag paway ta. Kapoy ko ato na. Siyang ay. So mauna to guys. Murag diri ra ta kutob kay alas 11 naman day pagtanaw nako. Gikan ta mga alas 8, alas 11. Tulo ka oras. Grabe no, yug-yug na to no. Dagan ito, nasugod na sila dire. So diri lang ta kutob. So sunod na pod. Sunod na pod guys. And salamat kay sa pagtanaw. Bisan patay kuha guys. Na-strike kan ta to kanina pero patubra sa strike. Sige na lang. Nga naman ginang fishing no. Salamat kayo sa mga suporta niyo guys and sa tanan mga subscribers. Salamat kayo ug sa mga followers na to sa TikTok and Facebook. Sa mga wala pa naka-subscribe, subscribe na mo sa ubos. And daghang kayong salamat. Okay. Nami ay kaligo dire. Ato sa ni parking atong kan mi. Kayak niya mag panta ligo ta kalit no kuya hari na tayo ligo tayo oops ay woohoo. Pwede na.